Wala po ikaon, Dok. Iguntahan na, maano na ka na. Pang, ikaw, tuwa na pagkaon. Dili, man para inuwan ako na ihatag. Dili para ni mo. Pang, magkandalo, magka. Salamat kayo. Hoy! Ikaw tawhana ka ba? Mamang ipagkawatan niyo mga saninang hinalayan ako asawa. Baya wala bi ko kakuha. Ay nasigli mo diha kay dahan kay nakakita nimo mismo ko asawa hiyon ikaw kakawatan sanina. Baya wala bi ko, di bi ko kawatan. Hubuan na mo sanina. Hubuan na yun, hubua. Hubua. Ayaw di ma. Dili na ikaw tong kakawat di ay. Pasinsa kayo. Palihog niya ko ing nakuog nakabalog ang kisa nangawat ha. Bare ayaw mayong pagpalitok yung mga ganang kamukha mo sa mga manguha magkali mo ha. Boss, oy. Tagpila na imong super crunch. Aw, para nimo basta gwapo, 12 ra na. 12? Oh, Gara 12. Ugma bati dig na mong pila di ay. basta batig na tag 3. Score, pangata ka na no? Pali, kamalig kay na imo paging kwa. Moy, Oh, kanang mga play unta ko sa Jollibee karon ba dali ra sudlon hadto? dali ra man sudla na, imo ra maitulod ng pultahan. Pero usaya na nagigwardya na magtumutong abrihan ng pultahan. Pero ayaw gilaman paggabi kay sayo na sila manirado, lisod kay na sudlan. Para ko. Di ba natin balaod sa itong grupo nga bawal ang suot ng mga accessories, mga kwintas o mga arios? Na wala ko na. Nga nga naman na i-report, nga na ako nagkasuot. Ya, ini kisar basta wala ko kasuotan na. Atong i-check. Imposible kayo, nag-report na ako, nga nag-gasuot-suot. Mamang gatago makakwintas mo, oy. Dili bini kwintas. Masama din na. Bulitas. Ikisi kumurata. Ikisi kumurata. Wala pi ko kapuno. Ay kisini-sinilas eh. Inay, wala ko kabul kisa na sinilas. Ay, asan na mo sinilas na eh. Gatinila ko yung ani-hani. Wala ko sinilas. Boss, mayong hapon, boss. Oy, may hapon pod. Mo deliver to mo kalublak? Oh, makadeliver asa man napit i-deliver? Atong bandilaan? Sa Bandilaan? Oh, sa bandilaan. Baling layo up kay Adroy. Oh, lagi sa man ang kinahanglanon mo kod kayo. Tagpila to nang buka ng yung halbak? Ay barato rito ba 5 ra? O sige, pa-deliver ko. Pa-deliver sa Bandilaan? Oh, sa bandilaan. Pila mo pagka pa-deliver nimo? Isa ra ka buok. Isa ra ka buok ipa-deliver mo sa Bandilaan? Sa man ang kinahanglan mag-isa ka buok kulang atong kusina mo para mahuman. Ipasa ko nimo ulo na katong muda ka ko sa kabuklobla. Bong, pila tra ni Balarian? 28. Naki 28 na ben? Saan sila pa? Wala, Dok. Pila man lang nana? 29. Ikaw tipin ba? Di ka po'y nakay ko. Di ka kabalo mo good morning, di ka kabalo mo good night, di galing ka kabalo mo abit og naon sa nagaling ka. Murag karon, magbulag na lang ta. Ha? Gauyag ba deta? Makastorya ka ana, tanan akong gibuhat para nimo, tanang effort nako para nimo. Wala na di ay to. Maman, kasuko ba di ko nimo buhaton tong mga butanga? Sakita kay mo istorya nimo. Matay di ta uyab. Dili kay wala pa po ko manguyab nimo. Wala po ko nimo sugta. Nya karon makigbulag ka. Babe,
galantaw ko na imong Instagram ba? Puro-puro lagi babae na imong gipang follow. Naman di ay. Gasilos ba ko? Oh, ay kabala ka, ako i-block. Sige, thank you kay babe. Agay, ako lang tawon mo sa imong gipang black. Di na lagi ko kita sa imong profile. Gi-block na ka na ako, aron di nakakita. Lamera ako niluto, babe. Lami kay babe. Pwede lagi ka masip cookie. Lami, di kay ni siya babe. Mura ba na yung paborito sa akong ex? Usa man na, may paita man kay na. Naman na hilo. Mulay lami. Squad, Oy, wala man ko'y trabaho. Pwede mga-apply ko sa cashier sa imo shop? na, puno na kay kong trabante ron, pen. Sige na, Squad. Kung pasudlon ko nimo, ako'y makapadato sa imo shop, ako'y magapalambo. Pag sure diha, eh, sige no. Kanyo, ibutang na to, ikaw ka share. Sa adhunos, na 15 mil. Ah. Dayo, nahing dool, mangutang og 14 mil. Pila na may habilin? Skalibo! Abo, ang ka. Mao nang mapurdoy, takay mo maipautang. Di ka magpautang. Aw, ipangatag ra?